Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinalagi po yung sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa na makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapitsa 19 na. Buwan mahigala sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Tulo ka mga tropical depression ang gimonitor karon sa pag-asa. Sulod o gawa sa Pilipinas. Straight to the point. Una ang bagyo nga ginganlan og Nining nahimutang sa kapin 600 kilometros silangan sa Itbayat, Batanes. Straight to the point. Layo ang posibilidad nga kini mo landfall. Apan nipasidaan ang pag-asa nga mupakusog kini sa habagat. Straight to the point. Ang problema ini mahigala bisag dili mo landfall nya mupakusog sa habagat. Ang mga baha sa kauluhan gumikan rabana sa habagat. Straight to the O point. na dahil problema ron. Gatanig pagtagad no butaga mga higala mo na kung ingon ang nature, ang kinaiyahan, maogyod mga higala ang nagpahinumdom kanato. Straight to the point. Pusa di mada mga higala nga giingon nga move on na sa flood control. Di gyud mada gumikan mahigala kay kung imong pakalimtan ang flood control, ang Ginoo ug ang kinaiyahan mismo maoy mo pahimang nimo. Ato lang iagi katawa-katawa mahigala tagantan pagtagad lubutaga sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na gimonitor sab karon sa pag-asa ang laing bagyo nga naapagawa sa Pilipinas sa gilayon nga kapin 3,000 kilometros silangan sa Northern Mindanao. Straight to the Og point. laing tropical depression gawas gihapon sa PAR nga nahimutang 650 kilometros sa may kasadpan sa Kalayan na Cagayan. Straight to the point. Tulo kini ka mga weather disturbances mahigalang gi-monitoron sa pag-asa. Nagatanig pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban makaigalaan ning atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Kay point. kini mga kaigalaan mao ni ang resulta karon hinungdan gahapong adlaw og karon suspendido inday ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Nagpabiling suspendido ang impeachment batok sa Vice Presidente tungod sa daotang panahon epekto sa habagat. Ang mga senador mismo, ang mga staff nila mismo naka-experience mga baha, insensitive kayo mga higala ang Senado ug ilang ipadayon ng impeachment trial, nga mugasto og tag 25 milyones pesos ang matag adlaw. Straight to the point. Pagtindakuan na sa gasto mga sukid tigpaminaw. Ang tibuok impeachment trial nga gi-estimate nga 90 days og tag 25 million pesos ang matag adlaw, 2.2 billion kapin. Ang gastuhon, Straight to the point. okay lang mo? Ni anang maong gasto diha. Samtang grabe ang mga pagbaha, wa mo kanahuna nga gimito na lang na para sa flood control nga tinarong gyud nga pag-implementar sa flood control project. Straight to the point. O wa mo makahuna nga inyong ihatag na isip pagkaon ngadto sa katawhang Pilipino nga gipanggutom. Straight to the point. 2.2 billion ang gastuhon mahigala. Niining impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Aron lang gyud matuman ang ilang gusto nga ila gyud mahigalang impeach. Si Vice Presidente Sara Duterte mga sukit pa i-convicto gyud sa impeachment aron di makadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Nakatanig pagtagad robutaga mahigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay sa pikas nga bahin day, dool naman lang. O gusto mo matangtang si VP Sara, matangtang na bitaw na. O wa makauyon ang mga tao. Pero makauyon ang mga tao, atong respetaran ang mga tao kay sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Straight to the point. Lisod man kayo gato sad mga higalang namang beyond sa control nato mga sukid tigpaminaw. Beyond sa control sa kinini ang administrasyon.
Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga higala. Now, sa pikas bahin, og ilag yun mga higala, nga bahala na lang bugas tog 2.2 billion basta kay mapadayon ng impeachment, pero ayaw po kalimti. Tagaan tog partida, sige, maumangyo inyong gusto, mantay mahimo anak. Pero ayaw kalimti in town ang flood control investigation kay grabe mahigalang anomalya sa flood control daghay nakakawat. Resulta na ning nagbaha na nigmaayo mga sukitig paminaw. Straight to the point. Unya walay mahitabo sa mga kawatan. Straight to the point. Para butaga tagatarig pagtagad sa atong pagbanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing mga balita, mga tunghaan sa dakbayan ug lalawigan sa Subo gihugtan karon ang seguridad. Subay sinitabo nga laing insidentes pagpamusil sud sa classroom sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School nga ni Kalas og duha ka mga tinunan. Straight to the point. Ang kapulisan ni susi karon sa gaming og messaging history sa tinunan nga namusil sa Ateneo de Zamboanga isip kabahin sa ilang investigasyon. Straight to the Ang point. aon na mahigala aron maklaro ang investigasyon pagtumbok sa posibleng motibo sa krimen. Kini human gi-livestream pa sa maong tinunan ang gihimo nga pagpamusil. Straight to the Mura point. lagi og nadua-dua mahigala Counter-Strike o Roblox ba ka? Kaya tanig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ning inyong nga tulumanon. Straight to the point. Gikonfirmar sab sa Bureau of Customs nga isyo sa ilang buhatan. Sus Ginoo ko in town. Isyo government gun day indayken. Parihan sa takloban no. Ang gigamit pagpamusil government issued firearm. Kanisad mahigala government issued firearm. Gikumpirmar sa Bureau of Customs nga isyo sa ilang buhatan ang usa sa duha ka mga armas nga gigamit sa tinunan pagpamusil. Straight to the point. Gikan kini sa iyang amahan nga usa ka customs police officer nga gi-relieve na usab sa pwesto samtang gihimo ang investigasyon nganong nakuha sa anak ang maong armas. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na mga magtutudlo na sagmuyo sa pamahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga daw nangita og mabasol sa og inguman na mahid kini ngadto sa mga magtutudlo labot sa nitabong insidente sa Zamboanga City. Straight to the point. Kini human si Castro na mahayag nga inay sila ang mugiya adunay mga magtutudlo nga sila mismo ang makaingon nga mawa ang maayong pamatasan sa mga tinunan ug kuwang og respeto ngadto sa ubang tao. Straight to the point. Uyaw sa di mahigalang pamahayag ni Auntie Claire. Doon na mahigalay na matay mga estudyante dito sa Zamboanga. Katong maestro pa mahigala, mag-appeal pa to mga kagalaan nga tira sa Ndeken. Grabing lubat sa mga magtutudlo dito. Unya si Castro mahigala ang gibasol ang mga magtutudlo. Una-una ni kinsa may mabasol, una-unahon ta nagbasol ni kay sunod na ni basulod sa BBM, una-unahon ta lang nagbasol ning uban. Unahon na siguro Castro, sa makauna lang. Ang Alliance of Concerned Teachers na apil kasuko ni Castro. Atong pagtagad lubutaga mga higala sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag,